Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dinay atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no, ang adlaw na usab karon nga Biyernes, no, pizza 14 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2024. So, malipayong no, belated happy fiesta sa atuang mga kaigsuonan nga mga Sibulanons, mga Tayasanons ug tanga Bunbunanons, no. Kumusta na mga higala, no? Ang ato na po karon nga gitan-aw mao na po ang piyesta ni San Juan, no. Pizza 24 o piyesta na po ni San Pedro San Pablo, Pizza 29. Ayan, no? May na mga pistahan mga higala, kaya mga walay kaligo, makakaligo na. Nga duman pa doon. Kaya umudagan, ari ka dalan o niya, maglakaw-lakaw ka, bubuan, magagtubig, makakaligo ka. Bitaw, no, kanang bu tubig mga higala, o sa kanang katradisyon, nga medyo naangay ng uban o na uban nga wala naangay. But anyway, walang kanang inyo na pala mang sulusay ko sa ikuhon kanang mamulubo ba. Magtanaw mo nga medyo isputing kaya ka mo paingon sa opisina, ayon pala mang bubuin. Pero tanaw ni mo nga nag-shirt unya sa mga pamurma murag angay yung pakiliguon. Kanang amitang murag walay mga panglugod ba. Mga warag walay mga hilamot, hala, bubuin nagtakatarong tubig. Pero siguro abayaha nga walay sakit kay basig kamo hinungdan nga atakihon asin bako na. So mas may dili na lang kita mamubo dagko ito, no? Aron nga wala na lay mga kakuyaw nga mahitabo kay gato mabubuan og gihilantan oroy. Okay gidangat, no? So dili lang ta kita na lang mamubo sa tong kaugalingon. Mga ligo na lang tas dagat. Ako tigkaligo gyud kog matimpong San Juan. Mangita gyud kog paagi nga makaadto kog dagat para cleansing mo na mahingala. Ako dito pa ko sa una no na ko yung milagro nga na kuanan anak kay asa pa ko sa una og kalumbuyan. Gingawhag na ako ang ako mga sakop nga mga ligog dagat layo man kay nang kalumbuyan. On the first time in town nga nangangaligo, dunay uban nga tigkaligo na. Pero doon na pa uban nga wala gyud kasulay. No, niya ako may laging gi-explain nga muna mga cleansing ana atong mga sakit-sakit sa lawag kay usa nga do na siya kuan ba kanang skin diseases ba nga urag dugay-dugay na niyang gihambin sa iyang tiil. No, babae. Unya ang iyang gihimo mao nga pagkadungog niya nako niingon siya nga pangayoon pud gyud nako San Juan nga malimbak maayo ko. Uli niligo gid siya ni kuyog siya namo sus pastilan kay naayo na. Dito mo nga ligo atos kagangan Santa Catalina. Dito mi kay dito man si Monsignor kining Monsignor aning senior Monsignor Vicente, no? Antonio Vicente na assign sa kining sa ni Manalungon unya kanang Manalungon naa man ay kuan diha. Naa man ay kanang barangay nga kagangan nga naay kuan. Naabay kaliguan sa luyo sa kapilya. No, dito na po gidala ako mga sakop daghang kay mi na nagpraktikarga ko mi. Dito yung uban nga nanguyog kay tulad ay gibati po rin taos lawas usa nagkatungkuan katubitaw nga akong parokyana taga Bulbong nga nikuyog gyud siya Bulbong kuan bayawan na Bulbong kay malud po lagi kanang adili Bulbong kanang sa kay unahang duty sa Bulbong nalimot nako ana no. So ang nahitabo mga higala ni kuyog siya og nangayo siya ni San Juan nga malimpyo siya naayo man na. Mo na no nga ngaligo na iyang pagtuo o nahimo na ginyang debosyon nga kada San Juan maligo gid. Kaya maupog ko. Kaya naabaya po tayo mga gibati-bati po lawat. Muna nga timpong San Juan Petsa 24 mangita jud ko paagi nga makakaligo ko. Limpyo-limpyo po ginagmay sa to ang mga lawat no. Wala muna sa kahulugan niya kanang San Pedro po ligo-ligo sa tagdagat ana kay mo man patron malagi si tining San Pedro sa mga mananagat. Na dagat malagyan ng mananagat. No, muna nga ligo-ligo sa ta. Ya mao gyapon cleansing gyapon na siya, no. Cleansing gyapon kaya wala ba yung mananagat nga naay skin disease. Pangita mo mananagat nga naay sakit-sakit sa kabahin spanit, di ba wala sinaw kay na sila, di ba mga mananagat? Pangutan na ng mga mananagat imong silingan, di ba? Ito mo lang yun sinuon.
itom lang gyud hinuon pero sinaw og panit wala gyud ingon nga dunay katol-katol kay ngano man tambal ba yan ning dagat ano maligo gyapon ta cleansing ba okay klaro na nahala na so karong adlaw mahigala pizza 14 ang ato ang santo karon mao si sigon diri sa listahan nato no ang atong listahan mao si San Metodios so muna ato karon nga santo no si San Metodios kabalo mo unsay kining maayong buhat pod ini ni San Metodios. Sa una go do na magito iconoclasm. Kana bitang kontrobersiya kabahin sa pagvenerate og mga santos. Kana bang mga imahe ba? Mga estatwa ba? Nya kini si San Metodios mao gyud ang usog. No, manangusog gyud nga dili pasipadaan gyud ang mga imahe. Kini si San Metodios muna nga sa panahon nga nahimo na siya nga usa ka obispo patriarch sa Constantinople iya usag gyud sa dekreto nga iyang gihimo nga nagpatawag siyang meeting nga mao giistoryahan kining iconoclasm kanang iconoclasm mao kini ang pagpanamastama sa mga imahe pamukon ba muna nga kini si San Metodios mo ginalipod no nga dili gyud mahilabtan ang mga imahe ingana no so muna nga karong adlaw gihinumduman nato si Saint Methodius or San Metodio. Hala no? Padayon ta mga galas ato ang mga buhatono ni ini kabudtuhon ug ari na kita sa ato ang wala lang sa taroy jolo joke mga gala kay bisan perting pisihan ako mga gala no. Busy gyud kay ganin ang buntag alas 8 buntag na anak ko'y patay nga na anak ko'y gibisahan nga patay kay kuan man lagi kanang daghan man kay kong schedule so alas 8 ang ubang misa ano no so bra nga ato gyud nga sabton ra pud taon ning mga pari no magsinabtanay ra gyud ta kay kami pod mosabot ra pud mi ninyo no do na may mga sipiat ginagmay tungod ra pud in taon sa amo ang mga dugo nga tag 210 over 160 no high blood ba so bada nga kun buna magani may malitok nga mga makapasakit usab kaninyo pasaylo ala pod mi kay kami pod pasaylohon ra pud mo namo sabton ra pud mo namo sa inyo hapong mga kasaypanan pod no kay dili ra man naingon nga kamurang mga tao may among sabton sabta pod ninyo muna nga kita magsinabtanay laban ta ha okay klaro klaro na la nala no ara kita sa atong topic wala sa tayo si BCP News ang atong topic karon is abortion no? Abortion the deliberate termination of a human pregnancy most often performed during the first 28 weeks of pregnancy. No, kana bitang paglaglag sa bata nga naa sulod sa sabakan sa inahan. Unya, atod pa daghang kaayong mga rason ngano nga ang usa ka babayi mo hukom no nga adun mahipahigayon og induced abortion. Number one is unwanted pregnancy or unplanned planned pregnancy. No kana bang unwanted ba kanang dili sila gustong magmamdos unya namamdos man apan wala man pagkaplano. So muna nga ang uban mohukom nga ila na laman nga kining ipakuha laglagon ba. Number two is postponing child's kinibitang kining socio-economic concern no kanang socio-economic concern mo na ang mga rason sa kapobrehon, disruptions of education or employment panalitan usa ka babae nga estudyante pa unya mapamabdusan mo na ang uban mo hukom nga ila na lamang ipalaglag ang bata mo na mga rason sa uban o baka makabalda sa iyang trabaho kung magmabdus siya mo na nga ilang lang ipakuha usahay. Unya do na pilain nga lack of support from the father no kana bitaw magmamdos unya labi na mga pinaangkan ba ang amahan dili mo angkon niya ang mga ginikanan pod nasuko pod mo na nga usahay ang bata mo mapagbalingan ug ipakuha mo na no unya lack of kanang desire desired schooling for existing children. Sa to pa, kung doon na siya tulo ka anak o niya medyo gusto gyud siya nga makapa-eskwela sa anak, muna nga ang ikaupat, ikalima, ikaunom, ila lang ipakuha. Ano?
desired schooling, or maybe kanang gitawag tong poverty, or maybe unemployment. Muna, no? So muna yung mga rason. Kanang mga rason na, no? Kung sa English pa na, these are valid problems. No? Natural. Valido kayo ng mga problema, ha? Pero ang problema lang kay ang ilang tubag abortion is not the valid solution. No? Valid kayo ng mga problemahan ninyo. Ang problema lang, tungod kay ang gigamit nga solusyon, dili valid. Abortion man mo imong gihimong tubag sa problema mo na diha dapit ang problema kanang inyong mga unwanted pregnancy, kanang gitawag na tong socio-economic concerns, no, kining tanan gyud nga mga problema, balido kay ng inyong mga problema. Ang problema lang, ang inyong gigamit na solusyon is invalid. Dili kita malimot nga kanang doon na baya kitay pamulungon nga ang kabubuton sa Dios may matuman. No? So imong hunahon kung kabubuton ba sa Dios nga imong ipakuha ng bataa. No? Kay doon nagsige baya tag-ampo-ampo og kuan. Magsige baya tag-ampo og amahan namo, labi nang Katoliko ka, amahan namo na ka sa langit pagdaygon na imong ngalan. Mabot ka namin yung gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. So pamalandungi ko no, kabubuton ba sa Dios nga imong ipakuha ng bataa? Para nako dili. Kay ang pagkuha ni anang bataa, usa ka dako kayong sala. Kay patyon go ng bataa. Nya doon naggo kay giingon nga matud pa kanang ginadili ang pagpatay. So muna nga ayaw gamit sa solusyon nga abortion. Kay dili man na mao'y solusyon sa problema, no? Kanang mga kahadlok na amang gid na. No? Naamag yun ang kahadlok. Bisan gani si Kristo, doon na may panahon nga pirte na niyang hadluka. Gani, so kung atong basahon sa kining, masaling ko, marurag, Mateo, masiguro Mateo Kapitulo 26, versikulo 36 hangtod sa 46, naghilak ang Ginoo, no? Gipaningot siya dugo, naghilak siya dugo. O gani, pagkasayod niya nga ilansang sa krus, siya sa krus. Pero niingon gid siya ang imong pagbuot mo ay matuman. Sumaupod gihapon siguro doon na kay mga kabalaka ang mataw ning bataa mo ni ang mahitabo maglisod nako, pero ang Ginoo ang kabubuton sa Dios may matuman. Muna nga si Kristo sa dihang mituman sa kabubuton sa Dios, nahimo siyang manluluwa sa katawhan. Nahimo siyang manluluwa. Sumaupod mo. Ayaw na yung ipakuha ng bataa kay basig mo na mahimong manluluwas ninyo. No, basig mo na unyay muluwas kaninyo gikan sa inyong mga kalisdanan. So muna nga naa naman na ang kabubuton sa Dios mao tumana ayaw ipakuha na. No, klaro ba? So mga mga ginikanan, labi na kato mga ginikanan nga murabag wala po yung mga simba ba? Wala po bitaw mga gitawag na tong pulunga, walay panghuna-hunang Diyos nun. Ayaw gyud ninyong ipakuha na. Kasama ni Kristo nga gidawat niya ang kabubuton sa Dios, nahimo siyang maluluwas. Muna no? So kita kanang inyong bata nga inyong ipakuha, inyong ipalaglag, inyong ipa-abort, basin mao kanay muluwas kaninyo. Ingon ni ana. Gawas pa doon na po ilain nga mga problema ni anang abortion, kay doon na yung mga posible nga komplikasyon. No, there are possible complications in abortion. Number 1, damage to the womb or cervix. Posible nga madaot ang imuhang ang kuan sa babae, iyahang sabakan. Number 2, doon na excessive bleeding. May puruhan nga mag-bleeding na siya. Number 3, incomplete abortion requiring an additional abortion procedure. Basin kung sa pagpakuha ninyo ni anak wala magkadibao, kinahanglan pag yun nga idalo na po sa ospital, no? Mag-bleeding na. Infection of the uterus or fallopian tube. Basin kung madaot ang fallopian tube sa babae. And of course, scrapping of the inside of the uterus. And of course, kanang sepsis or septic shock. So, padunag yung mga possible complication. Unya, ang pinakagrabe nga complication is death. Unay kuyaw din. Sa ito pa, katong mga inahan, mga amahan nga maingon, ay, pakuha ng bataa. Dili lamang ang kinabuhi sa bata mo imong gibutang sa kakuyaw. Mismong kinabuhi sa imong anak. Kung ginikanan ka bang gani, nga mo yung desisyon nga ipakuha ng bataa.
ang imong apo, ipapatay ang imong apo. Apo man na nimo, o baghapang umangkon man na nimo. Ana no? So ang angay mo sulti ni anak kadto lamang wala mo tuo og Dios. Ngano man tungod kay ang pagpatay, ang pagpaabot sa bata, sama ra ang imong gipatay ang bata sulod sa tiyan sa inahan tungod kay nga ano anay kinabuhi. So mga ginikanan no, na nakadungog og mga ginikanan nga mao pa mismo mao mubayad sa doktor kay ila kunong ipaabot ang kuan sa bata, ang ipaabot ang bata. Dili lang ang kinabuhi sa bata mo imong gibutang sa kuyaw, mismo kinabuhi sa imong anak ginikanahan ka, no? So kung simba ko unsay mahitaboan ang imong anak, dako jud kang tulubagon baya. No, o kinsa pud nang mo decide kana bitong doon na po yung mga tao ba nga mura ba o walay pagtuo og Dios nga mo'y mag-una-una ay pakuha na bata, sus Ginoo ko. Buti pasabot patyon ang bata. Nga ikaw mo ini-suggest anak, pastilan no, dako gikag tulubagon at tubangan sa Dios ug sa tao. Nganuman, unang-una imong gibutang sa kakuyaw ang kinabuhi sa inahan. Ikaduha, imong gibutang sa kakuyaw ang kinabuhi sa anak. So dako kay kan tulubagon sa Ginoo. Klaro ba? Kasi atong ginaingon kung naa na napuruma naman na din na, wala na valid reason pa nga wala na balido pa nga rason nga ipakuha ng bata. Of course, doon ay problem, doon ay gitawag na to og valid ang mga problema kadong akong giingon. Pero dili abortion ang solusyon ni ana. Another reason, no? Panalitan doon ay uban nga sige na lang nagmablos naman gyud na, aton na lamang gyud ang ipagkatao ng bata na tanawan eh. Pagkatao bright di ay kayo, liwat kayo sa ugangan, liwat kayo sa apuhan. Sus bright mapug kayo, lipat po dai pod sa apuhan dai pod, hangtod nga nadako ang bata, and then pag-abot sa panahon, pag-abot sa panahon nga kanang mudako na ang bata, mahimo nang matud pa bantugan, mahadlok na ka ug dunay maingon sos, ipakuha baya unta kadong aning imong lolo, di masuko biya ka. Maingon bitaw ka nga, maingon bitaw tuganan ba ang imong apo nga natubo na nga sikat na nahimo ng mayor, maingon dong sos pasalamat yung kanamo kay kanang imong lolo sa una ipakuha ba gyud unta ka. Makabalo musiga baya ang mata sa lolo ana, nganong inyong gisultihan ng bata basig kasilagan ko ana, ingon di ana no, klaro. So kanang bata nga tuwa na sa gingharian sa Dios, so siguro gikasilagan ka ato, or siguro gikasilagan ka ato, apuhana ka nga ikaw maoy nagbuot o baka ang inahan waka si kalibutan inahan kang ikasilagan kasi mong anak dito sa bakan sa Dios. Ngano man tungod kay imong gikutlo ang yang kinabuhi, wala nimo siya tagay higayon nga matawo lang ning kalibutan na ug makatagamtam sa kanindot sa kinabuhi. Klaro ba? Klaro? Nato pa daghang kayang mga rason ha, mga matud pa unwanted pregnancy, unplanned pregnancy, social economic concerns, kapobrehon, dili na makaeskwela, dili na makatrabaho, daghan na kaayong anak, kinahanglang patyo na lang ning uban kay dili nta makapaeskwela. Balido ng mga problema. These are valid problems, pero ang abortion is not the valid reason. That is the very greatest mistake kung imo nang tumanon. Klaro ba? No, kaysa ako nang ginaingon, panalitan imong apo no natawo ra gyud kay wala nito ang inahan iya yung gipagkatao. Unya ingnon ang inyong apo kana bang mga apuhan ba nga mga may paggamang tason pud gamay ba nga pugihan kay mo papakuha sa sabakan sa anak kanaka. Itanawa ikadako ana. Unya mahimo na ng mayor, mahimo na ng abogado, mahimo na ng unsa ba? Nya ingnon na dong sos pasalamat jud kanamo dong kay wala pa mi ay ipakuha mo ta kang lolo nimo no. Musiga ba nang mata nimong luluha ka, tulo ba na imong luha tungod sa kaulaw sa imong apo, no? Do na kay ikatubang makatutok ka sa mata sa imong apo nga imo untang ipakuha sa una, no? Klaro? So again hitabo naman to, nakapakuha naman kang apuhana ka pero hunungan na ha, ayaw na nag-isbuhata sa sunod kay dako kay kanang sala sa Dios ug dako kay kanang sala sa tao. Okay, klaro? Na din lang ko kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akab. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagaw tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, tapos na ang katekises, nadto nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong mundo, Pilipinas.